Ikson, kumusta ka? Dining panahon na. Namalandog ka ba? Dining kalimutan na. Ang mga inhanan, dinhi sa kalimutan, nagpamatuon sa ngalan ni Kristo. Karon ng adlaw sa kaluwasan, apanon niya maoy kapakyasan. Ang kinabuhi ay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon. Napatanon ka pa, halayo sa kamatayon. Daghang paayong lawas, kinabuhi na kalas, sa kaluwasan sila nangapakyas. Karon ng adlaw sa kaluwasan, apanon niya maoy kapakyasan. Ang kinabuhi ay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Kapitulo 5 sa ikaduhang poryento. Tanang binuhatan, maayo dautan, o atubang sa upanan ni Kristo. Karon ng adlaw sa kaluwasan, apanon niya maoy kapakyasan. Ang kinabuhi ay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ang kinabuhi ay siguro, apan ang kamatayon sigurado.